Dalagang unang gibalita nga missing, nakitang patay sa Bukirang Barangay sa Barangay Balakdas, Borongan City, Eastern Samar. March 15 pa nga na-report nga missing ang dalagita. Yato Martes, April 2, minangop sa Borongan City Police Station ang lula kauban ang barangay chairman sa Balakdas. Kinihuman masairan nga aduna nakitang patay sa Bukirang Barangay. Gila og gikumpirmar sa apuhan ang lawas nga iya sa dalagita base sa sinina og telepono nga nakuha sa walang ampulsas biktima. Daling giadto sa masakop sa Eastern Samar Provincial Forensic Unit ang lugar aron maproseso ang crime scene sa posibleng ebidensya nga makuha dito. Ipaubos na sa postmortem examination ang patayng lawas aron masairan ang iyang gikamatyan. Matod sa Borongan sa police station, padayon nilang gipangita karon ang ama-ama sa biktima kinsa posibleng adunay kalambigitan sa krimen.